Ana na. Unsa may buhaton na 'to, ha? Yaw? Uy, bahua. Hinlo tabi. Bahua, Ana na. Ang mga rate nga 2 years without cleaning. Pero sige, ako gamit. Ana na. Ganahan ka. Sabi ato lang hinluan kuhaan to bandi di. Ang mga parts na hinluan na to na Then, kumulan na do. Kumulan din na to. Gamit ang sabon ni gaya ay sa Junel. Ganahan ka. Sige, timplahan nato ng isa po para sa sulod sa rip. Okay, sabnan din na to sa wala. Sabon sa wala. Salat. Balinawan din na sa tuo. Ano na? Sigihan yung actor. Huwag ka nag-video. Di manghindo. Ana na. Diba? Hinaw Ana na basic na hindo. Dali ra kayo na. Sinaw kayo na Ganahan ka. Mana na. Ato na pong hinluan tong ipanghumula na to sa sabon ni Junil. Sabi na ito balik tulog ka puso yung kura sa itong niduro nga apoy hinlo ay ganahan ka ana na wa may time hinlo isi mag duty sinaw dayon murag magic uli na yung mga parts na yun ano naman ana na basic na alas gaawa kitams sinaw kayo na limpyo kayo ganahan ka ana na siguro man may snack sa ta dawi sani pizza sponsor din niya Very Derf ganahan ka daw lami ayos ana na thank you